Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa bukid. Basig din nakagagawa sa CR, ha? Di na baga, pagkaon sa mga diris bukid. Mukaon ko eh. Bebe. Akaon di siya? Ako naliluto, ana. Oh, uy. Ako na lang asahan kay. Oh. Okay? Nung ka? Ha? Oh, kay, naunsa man ka? May problema ka? Wa mo makabati? Ha? Oh, kung sa man ni kay? O, sa yung nabati? Ako nabati. Kay, ako rin yung utod ganiya. Huwag mga langgam, huwag mga kinaasa dahon, maurag ako nadungog. Ano din ni kay? May nabati day ka? Bitaw. Kuan. Ambot? Ha? Ayaw na akong tagdalhin yung ikabuang tingali ko. Ah. Sige na. Ato na lutoon ang kamuti nga imong dato to. Mubalik lang niya ko di kay ha. May paliton ako sa sentro. Sige. Og, mo, inigbalik ni mo. Klaro kayo nga naluto nining kamote. Kay! Lami ang gina na kong luto. Pagluto ang kamuti. Kaning kamuting kahoy ba? Kay tamis kini oh. Tamis kini yung klase sa kamuti. Kay napay tapul oh. Napay tapul. Kay? Hoy! Sa naman tao, tani ka. Oo, sa toto? Wala no. Asa man imong una karon ha? Tuwas imong uyab? Hilom diha, uy. Oh. Uyab good town. Wa pa ko'y uyab, no? Ay, salamat. Mapagitaw na. Abi lang kong duna na. Ngayon na pasalamat man ka? Awa lang. Basi di lang si tatay ni mo ang manukbag na ko. Hasta sa di mong uyab. Di ba? Bata pa ta, uy. Bata, bitaw. Dili pa kumusod ng uyab-uyab. Bata, bitaw. Ganun ka? To, Oh. kuan ba? Nuktok mo kagalit. Ha? Sulti. Kibaw biya ka nga sukad sa bata pa ta. Kita gi mag-uban pirmi. Maligo ganito sa tabay. Mag-ubot ka na doon. Kamaw, Ginomdom pa ka to. uy. Dito ta to balik ko na to doon kay. Ay, pag hinanggaw, good. Sino na ni mo? Ay, pag hinanggaw ba, Itaw, itaw. seryoso biya ko na. Walang iwanan, beta. Sukar pa sa una. Sige, sulti na. Ganina, mang good. Katunangutan ako ninyo ba kung doon na mabuhay na bati? Nakabati mo good kog singgit sa babae. Unsa? Uy. Ano sa lagang makabati og singgit sa babay? Ganina, good. Pagbiran ako sa baskets kamuti. Ha? Singgit sa babay, day? Di ka ang imo nabati. Basin, singgit sa kanding. Ha? May kanding ra bang gitugway dito? Ha? May gitugway kanding dito sa akong giagian. Ganina paingon ako dinis inyo. Ay, mura man og dili gid singgit sa kanding, uy. Unsa day? Mura mo gyud singgit sa babae. Paano taninik kayo eh? Okay ra ba ka ni siya, no? Mao bitaw nga nangutana ko ninyo ni Elmo kung may nabati ba mo. Oh, wa man ko nabati day. Wa man gani ko kabati nga doon na day kanding nga mitingog kanang mi bahihi ba? Mi bahihi. Di ko kibaw bulitok kaning Tinuod ka to? Tinuod lagi di mo siya matuo na ko noon. Ay, kaduha nang good ni mahitabo, good. Unsa man? Unsa kaduha na itabo ha? Ikaduha na ni mahitabo nga nakabati kog singgit sa babae. Nga mura bitaw gisakitan. Pagsoroy! Ay, milagro! Dako milagro! Nausaban ni Sando yung sa kanday. Ay, dako lagi milagro na tabo sa akong kinabuhi. Kay naayo ko sa akong sakit sa padet. Nausaban niya kanday. Ay, tanawa kong panit. Tanawa niya, tanawa. Kaya,
Mura magdaya mga himbis day. Katol kay ni gahapon apan Oy. paghikap ni Nikay sa akong panit ay nalaos. Naayo ni. Kaya, kilo ka day. Ay lagi. Yakin. Paghikap ni Nikay nako, mura kog napasok sa iyong panit pero naayo ko. Ayaw mo kumpiyansa sa gisultihan ng Andoy kay ilan na! Lula. Ako lang ang makaayo sa inyong mga hubag-hubag sa panit. Ay, tiguang. Ay, barangan ka dako ha. Oh. Ikaw mo tingali ang nagbara na ko no. Ikaw no. Ulo no, mutambal ko og mabarang. Pero dili ko barangan. Aw ikaw tingali, barangan ka. Ay, mapagtuo ining barangan dako. Oh, Ang akong anak nga si Nikay, ang tinuod nga makaayo og sakit. ayaw nalalagi apil ng atong mga silingan sa imo pagsalimu ang Andoy. Hmm. Wala hubog kang dako. Ah. Bakakon ka pag-ab. Aw, tanaw wala niya ninyo. Kung doon ay masakit ninyo, patambal mo ning tiguang. Pero kung dili mo niya maayo, adto mong Nikay. Kay siya ang nakaayo ning akong mga kagid-kagid, oh. Nakita ninyo? Abi na Mao ni ang ebidensya nga makapanambal ang akong anak. Bada ay, abi na ko ganak sa demonyo ka na kay. Kaya ako siyang anak. Tuo lang mo, aron ta madali. Ako siyang anak. Bisa noon sa nga sakit nga naanin nyo, no? Adto mo sa kong anak. Kay siya ang tinuod nga tambala din ni atong dapit. Sinikay. Nikay. Una na natin nga nimo eh. Nga nakinabati nga singgit babay. Oh, basin sab kung langgam lang ni. Ha? Sige, mga na tayo ng kamote. Oh, kano importante. Ay, mo niyo. Thank you. Gaya ka tayo. Hinay-hinay lang, uy. Harap ko nihatag. Oh, lagi. Init bitaw kayo. Maayo! May adlaw! Oh, uy. May babae ni kay. May adlaw! Unsay ato nang? Ay, day. Ikaw ba si Nikay? Ulo. Ha? Lolo. Ikaw ba Nikay? Ikaw man tong customer ni Lola. Na parehas og sakit ni Noy Andoy. Ay, hindi katulad kayo. Oh. Tambali ko sa akong sakit. Ako'y tambalin mo na, be. Ludahan di ka. No, Dili ka man nanambal. Dili mo ko man ang balay nang. Ay, maluoy ka mamatay. Hindi ko kakatulad day. Tambali ko. Ha? Dili maluoy ka day. Ludi ni kay. Nang buhi lang ko nang. Day, maluoy ka tambali yung taon ko. Isahad ko. Dili na nako ipabarang ang akong bana. Oh. Dili na ko magminal dita. Basta ayun lang ko di mo sa akong sakit. Manang, di lagi ko tambalan nang. Oh, ni kay. May pula ka. May pula ka. Naunsa siya? May puwa siya. Tanawa. Nang buhi ko nang bi, buhi ko nang. Kainin Palayo na ko. Palayo na ko nang. Nikay! Oh, Nikay, asa ka? Nikay! Oh, uy, nilagan. Sakit ay! Napasok ko! Napasok ko! Uy! Dupasok ka nang. Sibog na tabuka ka. Hala. Uy! Oh. Ngano ka nang? Ala! Ang ako mga katol-katol! Nawagtang! Oh, unsa? Hala! Naayon ako! Ay, Day! Day, salamat, Day, ha! Salamat! Day, salamat, Itang! Asa man to? Darabayan na yung bayad ko, Day! Salamat! Naunsa man na siya. Naunsa man ko. Ang anong kalit mong iinit ang itlog sa pugo sa kong bulsa ganina. Maayon ako! Maayon ako! Nikay! Nikay! Naunsa man ko. Unsa man ang itlog ganina sa kong bulsa. Nikay! Toto! Pauli lang una! Pauli lang! Unya na kong pauli! Kung di ko na mablihan ni pultahan, nablihan ko! Sud, dali. Agay! Uy, paginay! Uy, nungsan naman tao! Nungsan kang kalit magkandagan, ha? To, ayaw bigyan ipanabi ha. Ang unsa, uy!
ang imo nakita sa babae ganina. Ha? Ato lang gid ni. Kung doon na gani mangutan ako na unsa ang babae, ing nangawa ko'y labot nga naayos siya. Unsa? Uy, narabi siya gibiling kwarta. Dili ko mo dawat, ana. Dili ko gusto ini. Ang unsa may mong dili gusto ba? Wa. Pauli na lang, pauli na lang. Basta ha, ayaw ipanabi ko na unsa ta dinhi ang babae. Ay, maayo kay ni akan na toto. Na. Oh, Oh, nga dong, minganga ka ba diha? ha? Sud, aron magsulti ta. Kumusta naman ang imong pagpaniid dito ni kay? Awa man la. Ano ka, uy? Nga ora may kamuti rito. Nanapog kamuti diri la. Kaon ka? Tinawag ka? Nga. Nga onra mong kamote? Oh, yes. Wa ka mangutana bahin sa tabong ko? Nangutana ko atong bahingan nganong nisiga ilang bahay. Katong na to nakita ba? Oh. Pero wa man siya gitubag nga doon ako ni nagsiga dito. La, Eh, wa siya nakita. ano god? Sigurado ka? Oh, oy. Kaon ako la. Oh, may kao na magkagagkamote sa ilang ni kay. Unsa na? Busog na unta ka. Mukaon ko kanon. Ayaw taglakaw, ayaw una. Mukaon ko kanon. Ayaw sa, ayaw. Ano man la? Sa magkawa ka mamakak daw. Ay, wa lagi la. Ano mamakag magkung nga tinuod man akong gisulti nga way gahom sinikay sa pagpanambal. Wa la. Namakak lang tong iyang amahan. Aw, ama-ama di ay. Nakahimo na gyud kog promosyon sa pagpanambal ni Nikay. Kwarta na ni. Andoy, di patilan, Andoy. Ha? Salamat sa imong pagpanabi, ha, nga makaayo og kurikong ang imong anak. Ano man? Ay, natambalan ko ni Nikay. Tanaw, nalaos ang mga buhi na kong mga nuka-nuka. Unsa? Oh. Ala sige, lakaw. Panabi. Panabi nga naayo ka sa imong sakit. Unsa ka kun ako lang ni ilabay ang itlog sa pugo, no? Wa man ni mapiso niya gahi sab kaayo. Oh. Naunsa man ang itlog? Puti man kaayo ni. Wa nang iyang kolor nga mura siyag pugo. Unsa ka kun ako ning bukon. Husto. Ako ko ning bukon, be. Na may martilyo ni Tatay Andoy. Ako ning dukdukon og martilyo. Sorry, ito ka. Pero kinahanglan mahibaw ko kung unsay suod nimo. Aray! Ah! Kasakit sa kong And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!